Mga buluhaton, dula, palengke. Ipasabot ang mga tumutuon sa dula. Gamita ang mga hulagway sa pagkaon o tinuod gayod ng mga pagkaon. Ikatag diha sa lamisa ang mga nagsari-saring kalanon. Papalingki ang mga tumutuon og magpili sa mga pagkaon nga angay alang sa pamahaw o panihapon sa nagkalibanga. Tugoti sila og 15 ngadto sa 20 minutos sa pagpili. Sultii ang uban nga musugilon sa klase sa ilang mga napalit ug unsaon nila kini sa pangutana ang uban kung unsaon nila kini pagkaon ngadto sa ilang mga anak. Mga pagtuon bahin kaso sa kalibanga. Payag kining mga panghitabo o kaso. Sultii sila sa pagpakita sa gidaghanon sa likwido diya sa baso, sa kape o unsa ang kadaghanon sa likwido nga ihatag pangutan-a sila kung ang tao naughan na o wala pa. Pangutana usab kung ang kahimtang nanginahanglan ba o pagpakonsulta. Sa kabatang unom pa kabulan ug adunay 4 ka yugto sa pagkalibang, siya nagilak tibuok buntag. Ang iyang mga mata ng lawom o napiyaok ang ubon. Usa ka batang 5 ka tuig ug adunay 2 ka yugto sa papagawas ug hugaw, nagdula siya sama sa naandan ug ang inahan wala magpakabana sa paghatag kaniyag tubig nga mainom. Sa ka 15 anyos ug adunay 3 ka yugto sa pagkalibang, gibati siya kaluyahon ug kauhaw. Balik tuon, unsa ang 3 ka mga lagda sa pagtambal sa kalibangan? Pakita ang bata. Tulo ka lagda sa balaynong pagtambal. Dugangi ang likwido, pakana ang bata, dada ang bata ngadto sa health worker kung walay alibyo. Paghatag o bili o pagsusi, pangutan-a bisan kinsa sa mga tumutuon kung unsa ang 3 ka mga lagda sa pag-atiman sa nagkalibanga og sultii sila nga magdungan og asoy sa 3 ka mga lagda ang gisugyot sa unahan bahin sa buluhaton makatabang sa pagsusi kung nakab-ot ang tumong sa pagtuon. Tugon, alang sa sunod leksyon palihog magdala kamo og sudlanan sa tubig imnon nga mapuno sa 1 ka litro og 1 ka kutsarita atong iskutan kung unsaon sa pag-andam og 1 ka pinasayng lemnon aron sa nagkalibang. That's all.